Panalangin alang sa pandemya. Gamhanang amahan nga walay sama. Akong magbubuhat ug akong dalangpanan. Akong ipaabot kanimo ang akong pasalamat sa mga balaanong grasya nga akong nadawat. Hilabi na gayod ang grasya sa akong kinabuhi ug kinabuhi sa akong mga mahal nga mo iniduyog kanako sa matagtak na dinhi sa kalibutan. Amahan, akong isang at kanimo kining panalangin nga unta mapukan na ang dilubyo nga virus, ang kagaw nga nagdalag sakit sa kalibutan karong panahon na nga nakapahunong sa tanan ug naghatag og dakong suliran hilabi na kadtong naa sa kawadon. Kini naghatod kanamo og tumang kalisod ug kasamok. Wala kami nasayod kung asa ug unsa ug diin kini nagagikan. Wala kami nagdahom nga moabot di ay kining panahona nga daghan sa among mga kaigsuunan ang makabsan sa kinabuhi. Daghan sa among kaigsuunan nga nag-amuma sa mga masakiton nakabsan usab sa kinabuhi. Wala kami nagdahom nga among sagubangon ang dakong hulga sa among kinabuhi. Wala mi nasayod kung unsaon pagsulbad niini. Labaw na nga walay pagsinabtanay o koordinasyon nga nahitabo sa nagkadiang ahensya sa among panggamhanan. Ikaw lang kayod ang among gilauman, amahan. Palihog, ayaw kami pasagdi. Taliwala niining kalisdanan. Ayaw usab pasagdi ang among mga banay, lakip among mga higala. Ug usab, among giampo katong walay nagampo kanila. Nga nagpadayon sila sa kasubo ug pagpuyo sa kinabuhing puno og kalisdanan. Kaming tanan nagatubang sa maong peligro. Huwag tanga, Ginoo, ang mga kagaw sa tibuok kalibutan. Huwag tanga usab ang mga daotang tumong nga nihiuban ni anang maong suliran. Huwag tanga usab ang uban pang mga balatian nga nahiaguman sa uban. Lakip na mga kahadlok, negatibong pagpangaghap, ug ubang pangkalibog ug kalisang nga nagdala lamang og dugang kasamok sa kalibutan. Limpyohi ang kalibutan, amahan. Limpyohi usab ang panggamhanan gikan sa mga adunay daotang tumong. Hatagi kami og hingpit nga proteksyon ug kalingkawasan gikan niining suliran. Hatagi usab kami og igong kusog sa pagbatok sa mga daotang laraw ug kalihukan. Ug ipahibalo ka namo o ikahay pamugos sa amo ang pagsunod sa mali nga panulundon. Wala kami laing Ginoo kundi ikaw ra. Uban sa imong Espiritu Santo ug sa imong anak nga si Jesus, among manunubos. Among gipadangat ang among mga pangamuyo. Hinaot unta nga ang tanang katilingban mahigmata sa kamatuoran. Mag-amping sa kalawasan lakip na ang lawas sa tibok banay.
Hinaut usab unta nga magpagbiling makatindog ang mga negosyante nga nawad-an. Uban sa mga mamumuo nga naglisod usab sa pagpangita og matrabahoan o kaha kapanag-ingnan. Hatagi og iyong grasya sa mga panginahanglan sa matag adlaw, Ginoo. Hilabi na kadtong naa sa kapitus. Hatagi usab og tamang tulunghaan nga makahatag og dugang pag-uswag sa mga katawhan. Ginoo, ikaw ra ang nasayod sa tanan. Ikaw ra usab ang among dalangpanan ug gilauman. Ikaw ang among kusog, kahayag, kang gugma nga makahatag sa kaayuhan sa tanan. Tabangi kami, Amahan. Pinaagi sa imong Espiritu Santo ug kang Hesus nga among mangluluwas, among isalig ug gisalig ang tanan. Amen.